ko mga kaigsunan rin sa Island FM Radio Cebu, DYR Live. Niya, so ang punto nga itong sa mga pangatarungan, kaya matod pa sa panuntiyon sa linatin na garayon. Winon recipit doctrinam Yesu Christi non abit Diom. Who does not receive the doctrine of Christ has no God. Ang dili mo dawat sa pagtulunan ni Kristo sa marangawa pagtuo sa Dios. So kanang pagtulunan doktrina nga gitudlo sa simbahan Katoliko Romano, ibu kalimutan. Murag kuan na daan. Gihapnig na sa libro na nasa fundamental of the Catholic Dogma, Catechism of the Catholic Church, Our Catholic Faith Manual of Religion. Sama ka ng Bishop Moro, Obispo ni. Nga nagtudlo siya og kining usa sa doktrina nga Holy Trinity o God-man Jesus Christ. O nito itudlo ni Bishop Moro ya kita title ng libro Our Catholic Faith Manual of Religion. So Manual of Religion ana day nga eskwelahan day sama sa ko ang dulan ni Mervin Dasilio Torres, Jerry Chikanulan Kabaliro si Cici Kabaliro South area Mervin nga nagsulay manual ulabi na mga public school teacher na manual sa dipit itudlo sa Christian. Uniform gud ba? Mao na nga naa kitay manual of religion, na manual sa simbahang Katoliko Romano. Sama nang gitudlo diri garo. The eternal person of the Son of God. Klaro ra eternal person. Sa tobdihan ni sa daway sinugdan, di makita kay wa pa mapakatao, so dili siya mamatay. Pero nagpakatao, nakita na siya. The eternal person of the Son of God exists in two natures, the divine nature which he eternally received from the Father, and the human nature which to time he took from the Virgin Mary. Because there is but one person, it is true to say that God died for us, though only his human nature died. Perting klaro ha mga kigsunan. Bishop Moro, obispo ni. Obispo. Wala pa mga pare ini. Obispo ni. Muna man itong laing obispo si Juan Kiring. Juan mga kaigsunan. Si Bishop Pacane. Marunong ito na katsato si Raymond mo ito, taga Buho, Alim Mindanao. Na klaro ko nung kayo nga namatay kada literal wala eh. Nasa YouTube, video na. Brad, Raymond kada literal sa Mindanao. Iyon dito nga, the second person of the Blessed Trinity, who is true God, died in his humanity. Monsignor, kay tanong bilbiling ko, buhing na ko, murag 89 o 90 na ba? Former Vicar General North of South Cebu. Master sa Latin, Filosofia o Theology. 20 ko gold medal sa seminaryo niya. Second year theology dito sa Porter. Sa una sa seminaryo ko siya. Niya pure Latin ito na zona kay hindi ka kabaw Latin so, di mo ka kapasar yun. Lisod man. Samatod pa niya, kanang isyuha, dugay na nasulbad sa simbahan, dugay na. Mahilom na sa tupapa, tawag Roma Lukuta, Causa Penita. So, mingon din po sa tupapa, undang debate. Kunya, naide sa tupapa sa Pilipinas. Ang kitaw-kitaw si Reverend Padre Darwin kita Norman. Santo Papa na Padre Darwin. Dili man. Roma Lukuta, Causa Penita. Undang ang debate. Kumingon ang Santo Papa. Ubis mo di na kapahunong. Di na kapahunong. Muna itiman niya mga kigsunan. Ang Pope rin makapahunong. Nya naa di ang magisterium mo tinuod. Pope and the College of the Bishop. Kanamingon sila magisterium Padre Darwin. Dili naman siya pare. Obispo, di ba naman magisterium. Kunay sa Santo Papa. Niapil pa rin sa Santo Papa. Ang wapo man. O, muna nga. Kanang imong ako bang ipatingog kanina ang cellphone nga forward ni Jim Gonzaga kanina buntag. Yan ko nga, brother friend, ang gitubag na nako ang imuhang kining pangutana nga God died literally, to be understood, God died literally. Firma ni Arsobispo Palma. Di ba magkakontradict sa gipahayag
ni Arsobispo Palma, aktual gibidyoan ni Jikyo na sa Brancho Perandes doon, Adam Amper, tumtuwa og si tong marasal sa Master sa Arnes si Tami Kaburnay, amigo ni Jul Bakiran. Tami Kaburnay, tong reply si Neil Herenya og si Leon Gans. Na ingon dito si Arsobispo Palma kung gitan abot gabi. Ang si John Paul Lisican kani namatay yang laos sa sementeryo pero na Santos mo deklarar wa kini mamatay simple ko no pangununa ko na mayanong tao ang lawas mo na to lawas lamang human nature matubang Arsobispo Palma tuison ko nila mura nga pagkatao ay namatay tukma si pahayag ni Bishop Muro bisag sa kuan kining pare sa kasuwatan ng Latina Bulgata hubad ni Monsignor Yap Parero Cupido nga kigsunan niya masuko na bang si FBI ni uban personal attack ako personal attack sa ko pero magatawal ko sa kaibaw dili tinuod ang butang-butang niya nangalya sa Facebook Alvin kita bundok na ulurmi yung mas ber nga sakto na mo iway di bawa nang mutinik sa sis Brancho Perandes bertindaot personal kinabuhi di ba so di na maayo mo atake ka kumusdang nga rason di na maayo si para Darwin na buting yung kanya nga di tama personal so amna mo sakto pa ni Darwin personal man na so di na maayo bankrupt sa mga tarong personal ka klaro kayo gi-block na ko siya okay samok na yung anak kung di kay Guantas Lalis undang lang mo diya adto mo sa Division Chapel pagluhod mo mayo para magpaubos mo ba kanay part of discussion why problema na nga ang mga followers ni Brother Darwin mo react paila na nga ignorant katolik yun daghang ignorante katoliko nasa 90% ignorante katoliko matod pa diri mga kaigsunan ni Pare ni hubad sa Latin to Cebuano, Latina Bulgata ni hubad ni Monsignor Yap. Kahubad ka mo pada Darwin ini Latin ni sayo. Isuray. Una nga si ingon si exorcist ko nga Satanas. Ingon si Mars Aho. Ingo hambog ng susim kita ni yawa. Yawa di makita Espiritu God. Ang Diyos Espiritu absolute invisible di makita. 1:4:24. Unya karon. Kay ang tao mingon nakita na Dios, sa paso mo na tawana mo kaon, niyabag ba? Yun na makita na be absolute invisible makita. Nya. Iyo di sa 17, adisais. 1 Timoteo 6:16. Ang bugtong nagupot sa pagdili mamatay o nagupot sa kahayag nga dili maduol kang kinsa way mausab sa katawhan o nakakita hinunua ni makahimo pagpakita kaniya sa dungog o gamanon nga tunay amin. So kaning pinulungan Latina karaan kini mga kigsunan bro. Lahi pun mga binisaya ba. Ang Diyos dili mamatay, litra por litra. Dili maduol. So klaro kayo mga kigsunan ng 1 Timoteo 6:16 sa hubad nga Latina Bulgata mga kigsunan. So pare maghubad niya, di pumutuo ini. So bakon sa inyo nga namatay sa Diyos. Once nga maingon gani ka nga ang Diyos buhi. Sa logic ka na, manimingon sa ka, ang Diyos buhi, ang Diyos namatay, gitawag na, contradictory na. Kung duha man contradictory, contrary. So kaning contrary mga kigsunan, palintan ingon siya nga, ang sinina ni Father Darwin Itgano Green, niya, na may red dito. So dili na siya contradictory.
contrary na kay dili man absolute kay mingko green kang sinina ng Padre Darwin Gitcano, ang Padre Rick Mendez red, naman say blue, naman say white. So dili absolute ba. So panalitan mingon siya nga green ang sinina ni Padre Darwin Gitcano. Kumingo ka dili green, amo na contradictory. Mo na contradictory. Mo na contradiction. So mingo ang Diyos boy, mingo patay, contradict na siya mga kigsunan. Iwari ka sa usa sa branches sa philosophy ang ontology, science about being. Ako na gamit pangutanan ni Reverend Father Lucasino. Actual gina. Dito sa USDR sa gawas. Hindi moro ito nga niagto siya dito. Nga, Father, kay usa sa branches sa philosophy ang science about being, ontology. Kining immaterial being o material being. Kining mga material being, sama na to na nga tao, maghikap, makuptan mo na yung material being. Niya, yung material being, yung Diyos, Espiritu, di makita. Karon kaning material being, Father, subject to it, kay tao man. Niya, si Kristo, ano naman yung kiniyang tawhanon ng kiniya, subject to it. Ang iyang pagkatao siya, tinuod na. Ang iyang isip Diyos niya, na Diyos, not subject to it. Tinuod na. Na may record na. So, usog yung tubag ni Padre Lucasino. Ayaw siya kung abtik siya. So, muna nga, dito lang napitaw niya, anak mo na magkalali sa proper subject divine person mo naman ang purmaha. Bawa mo na. Diha naman ang magkuhan. Nya, ihao mo, tanang, tag-iya ko no sa lawas, human nature, ang kuhan, divine person. Tag-iya na siya, gipalit na, di ba, mga proper. Siya mo'y tawag o ultimate subject. Why problema na? Gi-explain mo daw ng Bishop Bacani nga the second divine person who is true God died not as God but as man. Yan na niya ni Bishop Bacani, tibukata na noon. Not as God, dili sa Diyos, kundi pagkatao. Sa laing termino sa ito yung gamit. Luyan yung mga simple ganda literal mo na nga. Personal na mong branch of foundation. Mula gihapon sa una ni. Si YD, appeal po ng personal ka ng uban. Wa mo yung naganan yun. Muna nga, tagilid kin mo yun. Muna nga, sa Padre Darwin Gitcano with due respect. Ang akong pangutana, wa ni mo matubag nga kinsang church fathers sa Roman Catholic Church na tudlo ang second divine person died literal. Utangan ko second divine person na specific si Jesus Christ ni kay ay mong kitabay divine person. First divine person ng mga man, Holy Spirit, third divine person. Masig na apel to. Ako lang klaron, second divine person of the Blessed Trinity died literally. Kinsa may church fathers na nagwali ana. Pare ko kanasay kinsa church fathers. Gamit nga debating ni kundo Kristo sa mga church fathers niya. Dili na buga mo tubag ni imong tubag kanina imong ka nga ang tubag ni Brother Friend di ara kung to gi pa kuan sa premier pag-intro ro kanina ako tong kuan sa library sa DYR nga ang permahan ni Archbishop Palma nga gada literally should be understood literally kunang morning gada literally church fathers si Archbishop Palma with due respect dako ng ranggo diri sa Visayas. Pero church fathers, naa ba kay kapakita? Huwag na matubag nimo. Saan mo ta sa Biblia, katikisim of the Catholic Church? Dugma. Murang Giselle, amigo ni Tata Felicitas, ingon siya nga, huwag ko nung kutubag si Giselle, anang BOG sa Leyte. Ang pangutanan ni Brad Tata Felicitas nga, si Brigad Ganatay, ito nang itsura na sa una sa, si Kurba Ormoc. Dibati ni ko nila sa Ormoc, 2019, ang schedule na niya. Murag ang Sabanista, Lunes o Merkulis may schedule niya, dito ka ko ang yan na mga kaitsunan. Lugar ba? So mo nga, ang pangutana bahin sa dugma, pangutana ni Tata, Felicita, kung naabay mabasa, gaday literally. So ang tubag na, kita rin yung CBCP nga, i-post ba, ba? Yung minsan, musumpak mo CBCP. Labaw pa ng magisterium, kaya nga naman, nga nung magisterium mong gamit,
ang magisterium, Pope and the College of the Bishop, unang sa Papa si Apostol Pedro. 1 Pedro 3:18. Nimato pa ni Apostol Pedro, namatay ang iyang pagkatao. Unya, ang iyang espiritu niya adto sa lubnganan. Unya, og nagwali. Ang pangutana, sikan divine person mo to? Si Alvin kadibate mi. Wa ko siya motubag yun. Wa siya motubag. Likoy siya. Kaya makawali ito patay ka? O, muna diha nga, ubay-ubay nga, mga gaday literacy, gaday literacy, debate na ko si Ray Indila, debate mi sa dito di Pulog, BOG meeting to, 2017. Nagabakuan mo to. Makulog sa di Pulog mi debate ito. Nagabakulog mi si Ray Indila. Pagkuman, nanguli may agi sa Dumaguete, pero may klane sa barko. Pero amigo gyapon. BOG, may nita, professional mo na si Ray Indila, di mo personal. O, muna nga, ikan na to, Ralph, dugay na. Bago pa rin siya ito, 2016 na ito. 2014 na inikuan. Yes, Plaza na bilin siya. Argesino, diha, 2017. Patrick Nubim, Murag, Juan. Silang dua, si Nubim Patrick ako di sa Bisak Ridjo. O na, si ito moderator, Edwin Isalo, si ito ikuan to. Moderator. Sana ito moderator. Sunod, Alvin, kita mo do, Bisak Ridjo lahip, itong Plaza na bilin siya mo. Gadaid niya po. Di ba person dahil? Bigo tinguyon mo yung moderator. Di basta-basta moderator ito. Unya, wala lagi nga, di mo yung daog ka na kay dilim ni das korting magdaog. Mga kaigsunan. So wala na isok kanay kay isyo por isyo man. Nya, si Patrick, the single ba mismo sa Ridjo? Alvin na to, matunga siya. Yusman ito sa Clyde Gitgano, sa Tubago-Bagora, nagituin din dito silang binigutano, nga siya o si Patrick kung ako. Si Jikyo murag, ni Kadlit naman to siya dito, murag, dili kayo kung ang yun ng bata lang to, pero wala gina nga, kuya itong timaha, kay pamatudaan ko ang nagtudlo, ganay literal, usa kay Irehis. So gamit itong ipirmahan ni Colonel Vidal, nga ang pagkatao rin namatay, kung manudlo, ang Diyos namatay literal, Irehis. Unya, may sa divine person namatay, ang divine person namatay, muna ilahag yun. Ang human nature, wang mamatay, ang divine nature, given naman di mamatay yun, divine nature. Yang silbi proper subject, namatay, imo nagibuwag sa divine nature, ang yumo kaning divine person. So man kung namatay ang divine person, unya ang divine nature wa nabuwag mo, di na magkabuwag kay diha naman idaan. Mura na og asin ba, nga asin na doon na giri kaparat, di magka buwag ba? Na langkob na ba? Ang maong kuan, asin na doon na giri kaparat. So, the second divine person with the divine nature from all eternity. So diyan nadaan mga kaigsunan. Unya, nada eternal nga, nga sa mabasa ng eternal. Klaro ang Mikias 5:2 daw. Latin na Bulgata yun, hubad ni Monsignor yan. Mga kaigsunan. Nga ang kuan, kining atong tanawon ang sa kining ang kumiho divine person namatay niya. Wa pa des padaruin tayo ni kakuha ni kunduha. Kay mura sa takid-takilid pa siya mo kubag. Kuan nga. Dili na pamilyar among isyo mga kaibigan. Igo na sa ipabasa tayo niya. Kadaghan sa followers. Gilbert of Withers, 1154. According to his opponents, Bernhard of Clairvaux posited a real difference between the Deus and Divinitas, and real difference between the divine persons and the divine essence, so that there will result the quaternity in God. Quaternity, quarter na, maupat na silbi ba?
3 person plus Godhead. Upat na naman. This teaching will resolve which is not obvious in Gilbert of writings, was rejected the Council of Reims in 1148 in the presence of Pope Pius Eugene III. Santo Papa Eugene III. Kunya, sa 68, mga kaigsunan, alas 3:46 live diri sa Diwea. Sa 68, mga kaigsunan, paano mabasa mga mensahe nila, Mary Jane Perez sa Tabato tini, blind girl siya. Romeo Taguntun, Empleo Ricky. Good afternoon, Brother Wede, shout out from Mandawi City, Banat, Brother Wede. Empleo Ricky. Nagare Mary Jane, Lasso Lusurada, GB Ilustrimo, Bonewi Ilustrimo. Puentes, Real Puentes, sa ato amigong debatidor. Jesus Christ died literally, wag yang died literally. Bitaw. Sabi na yung uban yung makita Makong Mangyaw. Amigo ni Arnold. So, mga banati, kumbati, Brother Wede, makumangyaw. Vino, Biro, Romolio. Puentes, Rean, ang Bible Baptist, nalang yun ang nga si Brother Wede Yap, kay pareha o doktrina. Sabi na ikaday, si Romulo, mayo di ka madoktrina, nanundo ang mga magsab kaday, literal, sayop nga doktrina na, diya hirada ng mga nika, ang sam kay. Muna nga, loy kayong paminahon, nga kining gaday literal, pwede na kong primahan iyan ni siyawa. The Synod of Reims, 1148, declared against Gilbert of Poitiers, who was accused of teaching that there is a real distinction between the divine person and the divine relation. Sa ito pa, sa Synod of Reims, 1142, gideklarar batok ni Gilbert of Poitiers, gi-accuse nga siyang panudlo nga sayop nga gibuwag niya ang divine person o divine nature. Mauna ni ron, inyo mang ipatay ang divine person, nabuwag sa divine nature. Dili na mahitabo kay magabuwag kay diha naman na daan eternal guna. Ang namatay ang pagkatao lagi ni Kristo kay the divine person with the divine nature from all eternity. In the fullness of time, he assumed a human nature in order to die. Para malansang siya sa cross ba? Kung sabi nyo, mangutana mo Diyos o di, kung pinangutana ko ng ang Diyos Espiritu, malansang na di, di mo mutubag ka na. O muna nga, nagpagkatao siya na siya material being, naduklan siya. Kunya, kinsa namatay? Christ dito on the cross. Dugma mo na, 184. Christ dito on the cross. Supak mo na. Kay God yun ninyo. Christ, automatic na siya nga, both human and divine na siya. Atong basahon sa Catechism of the Catholic Church, mga kaigsunan, klaro, tinaw kayo, nga ang ipahayag diri sa Simbahang Katoliko Romano, ang Diyos, buhi yun. Yung diri sa kuan, true God and true man, the unique. Tulan dito on, para madali ba? Yung diri mga kiksunan, he became truly man while remaining truly God. Jesus Christ is a true God and true man. So, ngayon Jesus Christ, automatic ng true God and true man. So, itong gilansan sa cross, Kristo, no? May ikon sa sisisigil. Catechism of the Catholic Church. Niligo na eh. Ngunit, gipromulg libro sa magisterium. Gipromulgit ni John Paul II nga nasantos na with the College of the Cardinals.
Kung siya panahon, buhi pa siya. Mao ni libro, dili kay itong papel ng ibasa ni Pader Darwin Gitgano. Nga magisterium na ito. Kareo, sisiyo. Kung siyang papel, putos mo sa kuwano eh. Buwan. Dalang kumidya, mas debate. Muna nga, dili na maayo nga gamitan. Libro, yun, book form ba? Standard libro sa Romano Katoliko. Muna diha. Totoo bang may pinag-aralan si Padre Darwin Gitgano? Dahil pinatay niya ang Diyos, literally. Grigo man si diyan tumabasa Brother Greek. Katolikos. Niya binalita. Okay. So, totoo ba? Tinuod ba nga nagtuon si Padre Darwin Gitgano? Pare ko na, natural. Daluita Orden Press, pare kita Padre Darwin. Nagtuon na, kaya pare man. Pero may tungod din yung isyu ha, nabaguhan ni Padre Darwin. Tingali na nabiglaan niya, ibig sabihin mga kapatid nga, si Reverend Padre Darwin Gitgano, hindi pa niya familiar ang isyu ito. Kaya yung mga tanong ko tungkol sa isyu, divine personal literal, gaday literal, ang itubag niya, yung may signature na Bishop Palma. Pero mayroon mang video si Bishop Palma nga ang sinabi niya, ang lawak sa tao mo'y namatay. Human nature lang. Na video mo na. Niya. Mabitaw nga, mas epektibo ng video ko. Siya mo na yung bandari si Joel Magbunag. Siya mo na yung bandari si God literal is a false statement. Kisa na yung rin? Rian Puentes. False. Tuwa na. Teaching yun kay sumpat mo na dugma. Dugma is a valid teaching of the church nga official teaching sa simbahan. Wa kay makita dahil sa PJ sa dugma nga gitudlo ang gaday literal na official doctrine. Sama ng mingon na purgatorio. Kining Hail, Inverno. Binipay na sa dugma of faith mo na siya, nga naa na siya. Mo man na siya bukat gayo. Nya, butangan na itong sirado maning. Amo to asan yun yung butang gaday literal. Nya, mga probar mo ipatubag. Dili sa Catechism of the Catholic Church, mga kaigsunan, matod pa din ni Mario si Ilbaray, no, tanay ka na ko nga, mudawat ba ko nga, si Birhen Maria, inan sa second divine person. So, yung bita ko yung nasa mabasa. Sa ito magaduduha, dahil ka, namutana ka na ko. Dahil punto mga kaigsunan nga, si Kristo, second divine person man, abot human and divine. Masabot mo nga, nasa 196, 197 sa dugma, Mary is truly the mother of God. Ayaw mo tayo literal, kaya wak mo tayo simbahan. Mao na usa sa punto mga kaigsunan nga, so manay nga, kining libro ha, Catechism of the Catholic Church, gikan ni sa magisterium yun. Mao na makatubag, akong ipangita na abog yung divine person na literal rin. Na yung mga sulat ang divine person, kaning 4-6 sa lang isaligan, 4-6 o 4-7 nga. May hapon ba di minaw lang ko sa saan Brad Joel Magbunag sa ngay din ini Joel mo ba na? May hapon ba di minaw lang ko sa kay murag naglibog ko gamay isip usaka katoliko. Papamsanon gani mong Brad Wilson Monsanto Tipait, Golopteron Brad Melvin Matas, okay. Murag aling bakal so recognize mo na. So muna nga ang naglibog ginigod sa iyo ng mga ini kay ang ako lang no para masulbat Christ death on the cross. Una tayo sa Ginoo magpaubos ta nga dili na to ning gaday literal kay wa mo nonsense na may gaday good. Kay explicar ang ato bakal so tong kuan sa Council of Trent.
Dili mo kayo na specific dito, igong gaday literal yun. May hapon Brad, Bilbil Matas, sanay ka CFD sa USDR God Karatay. Yan sa sila si Nambral Gural, si Mangitngit, yan sa Keswin Tampos, Fred Tundag, mga God Karatay ni. O si Kuan ito, pakito itong reflex o kabili, kasi nung bioteron kay pag kita naman sa, ikaw itong debatidor sa plaza. O, mo itong usa sa Kuan niya. Tagaman social media ko, unay ko ng siping ko, nabahin mo ko ng siping, dugay na ni. Gaday literal versus God Karatay. Ako may pakutan na ang Diyos sa matay ba, dili? Sa di pa na mamatay ang Diyos. So, di ka na mamatay kay, mingon pagkatato, mingon na sa ni, buhi na sa unsam, ni ka na si Elpidio, sa Bukidnon, sige na paghagit debate. Mas maayo, personal debate yun, actual. Actual. Muna yung maayo. Kayang pumatuda ang gaday official doctrine, gaday dito official doctrine. Katay, badlungon ka sa mga kauban na, di ka basagi ko sarang kapagkutanan ako ni mo. Maglisod ka. Yung video, pabay, magpuyo lang ka rin, mamalandong ka nga. Magpatudlo ka sa liok ko na sa Gayan de Oro, uban na nit si Brando, sa God Karatay. So muna nga, sa punto mga kaigsunan nga kining isyuha, Aureliano Bacalso, have a great time, Kunsyal, Brad, aling Bacalso, God Karatay mo rin. Muna nga, sa punto bitaw nga, kining sa kuan, kining ato pamalandungan nga, matubang Joel Maban, naglibog siya, di ay libogon ba kay ang gitudlo sa simbahan sa fundamental sa katulugma, page 36, ay ang kinaw persona mo may igo ini siya, Eternos Pilios, ang anak eternal. Si eternal gini, matuban ni San Agustin. San Agustin says, the eternity is a constant present. So, why kung namatay siya sa constant present, dili siya eternal. So, ang amahan, eternal sana. Salmo 92. Sa ito pa, eternal, way sinugdan, way katapusan. Unya, diha na daan. Sa, unya, inig tao, inig incarnate, John 1:14, nagpagkatao na ni, adonay, he assume in human nature, si Jesus Christ, munang usa ka persona, one person, both human and divine. So, ana nga galalis ang mga CFD, kay, ang proper subject naman ang lagi ko na kay, ang tagiya ko no sa lawas, mo may, kuha, natumasahon ang 144 sa dugma, the teaching of the church, the divine and the human natures are united hypostatically in Christ, that is joined to each other in one person divided. Tinaw na. Pero wak ni magka-mix ang kuhan, kining human nature o divine nature. Suma sa 147 sa fundamental sa Katolik dogma. The teaching of the church in the hypostatic union, each of the two natures of Christ continues to unlimpered and transform and mix with the other, divided. Wa magka-mix. Sumutang tingala ko nila nga namatay pa kato apel siyang divine person sa. Wa man ang magka-mix. Umalandong na Reverend Father Darwin Itiano. Kamingon ka, narabay mga video daghan, umingon ka nga, ang pagkatao na matay ito, nagkundan mo Iglesia ng Cristo. Naningon ka nga, ipangutana ka sa Iglesia ng Cristo nga, igamit ang suwat ni San Pablo, 1 Timoteo 1:17 nga, ang Diyos walay kamatay, bugtong matuon ka Diyos, o dili mamatay. Yan nagwalde mga, nga, si Cristo matuon ka Diyos. Yan namatay na si Israel, di na tinuon Diyos. Kung siya itubag ni Father Darwin Itiano, wa mo mahibaw, nga si Cristo adoy duha ka kaniya Diyos o taong matuon. Ang pagkataon na matay, o naanang ka, sa ito pa dahi, o yun gani ka ni Bishop Palma, Archbishop Palma, o ni Bishop Moro, nga pagkataon may namatay. Unya, ang dugma, ningon sa, diri sa 150 sa dugma, tinaw, klaro kayo, nga ang kamatayon, huwag yun. At masawa na kay, sa pakiraw na dugma, di kita katoliko na. Amoy gini katoliko kay, dugma is a valid teaching of the church niya. Huwag ko na inyong iwali, huwag ko na dire. Zero mo na. At masawa na rin mga kingsuna na kay,
Nagkinuulang panahon, oras. The Apostles' Creed asserts that the Son of God, that He suffered, was crucified, died, and was buried according to the body. Sa Apostles' Creed, ang anak sa Dios, nagantos, gilansang sa cross, namatay o gilubong. According to the body, sumalas siyang lawas. Lawas, ang espiritu, lansang ni mo na. Lawas ko niya. Kanya, mingo namatay, di ba yung person? Doon ay namatay, di ba yung person? Kuhan kaning pagkatao ni Kristo. Wa man na magka-mix. Kaya sumasa 147 sa dugma. Unmix. So, sa ito, inyo nang mix. Mabitaw nga, si Father Lucas Sinuko, yun siya nga, ang pagkatao, subject to death. Ang Diyos, not subject to death. So, muna sa punto, mga kigsunan nga ang kuhan, kining atong pirma ni aning Colonel Vidal nga ningon tang lipat-lipat mo gini ang gipirmahan ni Colonel Vidal wa man ni sulat nga divine person dahil literal Brad Joel Magbunag sa to pa ang gipirmahan ni Colonel Vidal to basana ko may 2 minutos ni nga ningon diri nga Tornado dito pinisayon mga kigsunan. Ingon diri nga ang hubad ini si Kristo gisakit ug namatay sa iyang tawhanong kiniya. Sa iyang pagka-Dios dili siya mahimong magantos ug dili siya mamatay. Sa diha nga namatay si Jesus ang iyang kalag ug lawas nagkabulag apan nagpabiling nahiusa siyang Dios ng persona sa iyang lawas ug didto sa lubnganan sa iyang kalag didto sa limbo. This we believe Baltimore Catechism number 3 page 71. So niya ingon diri nga kay alang sari nga mga katuigan nga ang dili mamatay ug dili makita ang Dios. 1 Timoteo 17 usa kadakong iri ang magtudlo nga mamatay ni Jesus sa cross na apil namatay sa bayang pagka-Dios. Ang iyang pagka-Dios misalmo siya sakripisyo sa cross uban apan wala maulipon sa kamatayon. Yan mo man nagipirmahan ng Colonel Vidal, wa may divine person dahil literal. Gidungaga ni tong ilang gitabi. Klaro ana? Wa man. Sao man nimo na ama na? Oh, klaro kayo nga pag nalipat-lipat pa. Mura ka chisog dama dahil nga lipat ka, pilde ka. Klaro kayo. Pero mingon ta nga Brad DYD, Brad Aling Bakalso. Pag pangutana, unsa man ang kamatayon, unsa iyang definition. Dito ito pangutana Brad Aling Bakalso. Ang tubag na ito na Gregorio Nocos watching Rogelio Comunero Sargao, Brad Julius Lawas ug si Jerome ug si Kuan pa daya sa Kuan IDL sa Ezekiel uban pa sa South area ug si Arabinis Turkmenistan. Ang tubag na ito na suma sa Catechism of the Catholic Church number 1007. Death is the end of the earthly life. Ang kamatayon panagbulag lawas ug kalag na. Nya naa ba sa Biblia? Naghapon sa Tubit 4:3. Latina Vulgata hubad di Miseria. Ini kata ikamatay sa lawas ilubong. Ang lawa ay kamatay sa tao ilubong ang lawas kalag mong gawas. Ni Ecclesiastes 2:7. Our bodies will return to the dust of the earth and the breath of life will go back to God. Si Parisyon ng body and soul ang kamatayon. Muna ipasabot niya. Iapil sa kamatay kaya mo may tag-iya ko ng kining divine person. Huwag man na mag-mix. Unmix mo na siya. Ipahid lang. Mingnon na ito nga. Divine person died. Second divine person is always alive. Died in his human nature. Mapahid nga na lang ang statement para matapos. Dili kay gaday literal. Naam ganis mga ubang pari yun nga ang ilang uto panuna niya ipahid na sa mga tao kasabot din maglibog ng uban niya muna tapos mga oras mga kaigsunan matod pa bisag kay mga pari na nagregado ni apil sa gaday literal niya matod pa ni Akua mga obispo sad Bishop Moro Bishop Bacane at Subispo Palma Guiko niya Magisterio mga libro Catechism of the Catholic Church wa kay makita divine person dahil literal pare pag yun, Latina Vulgata hubad di Miseria. Prating Bugata.
Mato pa ni Pope Pius X. Apo Pius deny nilo. Nga nasantos na. Ingon siya nga, if any future Pope teaches heresy, do not follow him. Pasidaan na dang sa Tupapa, buhay pa siya. Kung doon na yung ubang sa Tupapa, umabot. Nga manunlok sa area, ayaw sundan niyo. Naagari. Nagisisintama sa Aquinas gani nga ningon gani ato ni basahon, umrak na atong piyano gani na. Nga even in public, badlungo mo nanunlok sa'yo. Tutong tanang asa to na. Sa mga kayo. Sa kuhan. Basta na rin mga kitso nila. O sana na eh. Tara. Ito masawa na kay patod pa dire. When the faith is endangered, the superior can be corrected the inferior, even in public. And it is not a sin. Tama sa Aquinas eh. So masato pa dahi, kung mamaligro mo pagtuo, nga sa ang adunay labaw nga nagwali ana, bisag ubos ka, makabadlong nga na, makorreksyon nga na, dili ka na sala. So dili ka na sala mga kigsunan. Mga santo sa nagigingon, ya kita, o siguro buhi ka mga pare, matubang padero si Manyangat, tinighan na impernong pare, obispo. Kung sa hinungdan, pare sa kayo, padero si Manyangat, nanulog sa iyo padukina o immoralidad. Padero si Manyangat, iyan ang private revelation, testimony mga kigsunan. Ya, salamat yung mga kigsunan, ya, pambitan niya, Lunes pohon to Sulsimana. Dari yun yung to recognize mo. Ngad ka na tayo ni, mga misugon sa mo pambit. Uban pa mga kigsunan. O, tapos na rin sa mabuong abgamo, pero ito recognize si Brad Arturo, diya sa gawas, si Suarez, si Brad Rogers, sa mabangga, ang magitang komentarista. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Dahil ng Ginoo, salamat kayo sa Ginoo, yung magihatang higiyon, gikan na ito ng rasa, way kakulan, way talagman. Kuning tanan mong gipangay pinagisingalan Kristo. Amen. Ngalan sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Ang musunod din si Joy Alpar, usa ka komentarista Black Timer. Hantod na lang ugma o susabang istasyon o oras pinilang gihapon sa DYDR 92.7 Island Radio sa FM Island Radio. Inyong na po magtunggan si Pagkiitang Komentarista Hain o Buhay Publiko o si Komentarista Brad Efren Yapiapinia. Isumo mo kay Bro E! Isumo mo kay Bro E! Si Muar gitu. Simplicio ba? Ang atong manuwas, Bro Efren Yapiapinia. Ang giitang